Sugod na ba ni? Hello mga bay, kumusta mo? Mayong buntag, kay buntag sayo pa man diri. Ako kay bawa kung saan ang orasa di sa inyo ha, kay naglain-lain man tag oras ni ini. So, karong adlaw sayo kay tao nagyaw-yaw ang inahan. Kay naudtuhan ang mga tao. Nagka-absent ang usa ka estudyante na ko, ako ang high school. Kay mo lagi usahay, di maminaw. Nga akong giingnan nga alas 9 kinahanglan nga matug na. Tubig yung cellphone. Oh, usa nang orasa wa ko ka-check nila gabi kay kada gabi ako magina silang i-check no. Nga kinahanglan alas 9 matug na sila, ako na silang bawian og cellphone. Oh, di ako bisita. Ako ni ihatod ron dito sa Cebu City sa Pierdos kay Malarga man ni siya padung Manila. Dayon dito man niya gusto man trabaho. Tuon po dito iya mga brothers na dito tanan. Pila to sila dito kabuglin tulo? Tulo. Si Jungjong. si Jungjong, si Odel ug si Dondon. Upat man ni silang laki magsuon dayon usar ka bugbayi. Dayon mo to. Mo lagi mamahaw ta ninyo mga bay. Diya nag-adobo mig manok. Dayon usay nga ini. Na tong estudyante na ko, nilakaw na siya kay si taon. Sayo kay gayaw niya kay gabi yun sa akong orasan nakatog. Sunse. Di Mas 2:30 na ko nakatog. Sila ba? Sila alas 11 na natok. Hasta po ka, alas 11. Sa pamanay. Nya, may mga lakaw karon. Nahuman kog luto puto cheese alauna. Di pa man ko makatok. Kaya nagsipon-silpon pa ko. Alas 2:30 nabuyan na nako ang cellphone. Ambot ahain ako nabuyan kay nabala ko pangita ganihang buntag nakamatngong ko mga ambot sa tung oras ta kaha. Bago ko pangita sa kong cellphone hantod na hubog nakatog na lang ko utro. Nga karon nang lusot na diri ang mga bahandi. Kaya tuwa mo dito ang mga boys na ko natupi kas giabangan ako. Hala, ingon naman na alas 6:58 na. 2 minutos na lang para alas 7. Patay. Nakapag sige po ko yaw-yaw in taon. Lalo yung may panawag. Ang sa oras na nawag? Itong pagmatayan lang. Ako may kitawagan. Nga doon mo ang cellphone ko nga. Puluhan. Iya, ang nga nung atong orasan man po siya nanawag, no? Apat sayo-sayo. Yan, mata na easy daw. Mata harok pa. Na. Una ka sayo, man kayo mulakaw ang akong uyab mga bay kay mamaligya, alas 3, kadlaw, lakaw na. Magluto kong ihang iba maligya. Dayon, yung uban, amo arang ikumpra. Hindi na makaya gluto niya. Patungan lang gamay ba para nakikita, at least nakikita gamay. Muna yung trabaho, mamaligya, alas 3 sa kadlawon. Pagkahuman, yung kahapon, lahat na po yung baligya. Tempura na po, mga fishball, anak. May squid ball diri no, chicken ball, anak. Wala din. Bagulbol. Mahal kaayo ang fishball ari oy, yung kanang tempura, pwede man ko maghimo anak kay. Dali ra man na himo ng fishball oy, i-blender ra man nimo ng isda. Tangag mga kuan diha, mga ingredients. Ang bisag unsang lalang mananap niya, wala lang say time karon. Hala na unsa na kasi ati Irene no ingon na bako usog kita ta sa dili sa Island Central doon naman diri namo ang sakayag ferryboat mga bay. Dara unahan. Sinawag to nimo? Manawag ito siya niya naka flight mode ra ba ko. Mag-video ko mag flight mode mangug ko mga bay kay. Mag-video ko nga di na ko i-flight mode magputol-putol akong video kay dahon kay mga messages mo abot niya. Kapag daghang mga patalastas ron ay mo halin naasad. Laban. Sa kay na pindot ani nila. Yes, talaga patalastas bisag magbasa kag message sa text. Na Sa magawas. wifi ka. Ha? Sa wifi ka. Mag-start wifi? Di ba Basta pan naka-open wifi mo. Di ba panos ang kanon Glenn?
Naman. Na may bagong lungag diha. Yung muna, kab-kab yun tag maayo ani mga bay. Na, kanduha ka estudyante, nang lakaw to, way pamahaw. Way ligo. Kuan ka nang, ako na lang itong ipadalaan og doble nga balo nila nga makaon kay. Di naman ko maghatag nila kwarta kaning mga elementary na ko kay bisag unsa ra lagi pamaliton di sa eskwelahan daghang makadaot dahang mga makaon. Magbalaka man ko. Hindi mo namalot na lang ko og mga makaon. Tulo ka klase dayon ilahang imnonon nga mga juice baron or mga chocolate drink baron. Ana. At least kay bawo tag unsa gid lang gikaon ya. Magbalon po sila tubig. Wagi sila dala bisag piso. Nya usay kini kahapon manguot lagi kining kapoy ta. Natakabangon. Manguot ni kung Angela. Asa dia masinsiyo nya di na ni mo magukdan kay mudagan ra ba. Hala bira he. Mura di po man ko ganahan mo ka pumahaw. Naman. Wa mo ko mahanan ka pumahaw. Basta gusto mo ta biyahe ba. Ang dolo ko ginanon. Makapira man unta ko. Mura di pa kay matulon. Ako ihatod lagi karon mga bay si Glenn. Muragan ni siya. May usa kang Kasi lawan ang di. tanan natin sa Siglin. Ha? Ang tanan natin sa Siglin. Si Glenn siya akong kauban itong anime Primero Cebu. Siya mo taga video nako siya akong cameraman. Nakasapi po din taon niya sa ako. Nakatabang-tabang po ko niya. Ginagmay. Ayun. Ginagmay lang. Unya, nakapatiles ka. Mm. Sa inyong lababo? Mm. O, naaragi tayo nakita sa iyang Videoman. pagka video man sa ako ay kumain ra pod na nauna-unaan na sa imong mama kay at least na nakita sa imong ako hinaguan diri nako. Di man to hago laag-laag man to nya. Yun. Napagi kuan Nasuldo. sweldo. Ako man po yung nag-offer sa iya ana nga mo na. Nasing-kasing man sabto nga pag-offer nako. Nya nalipay ko kay iyahang gipundar og tiles sa ilang lababo. Wa pa lang ko makakita ra kog muuli ko pohon. Hon. Laag ko ato sa ila. Si kinagwan ba surprise? Oh, ang mulaag ko dito sa amo, di ko magpahibaw. Kanang basta mulusot lang ko dito. Magpahibaw na bitaw ta mo uli. Dayon. Ang balay nilang Glenn, ang nakinumdum di ay mo atong nanamutos mig mga groceries para sa mga angayan nga tabangan dayon gato mga tsinelas mo to ilhang balay dito mi namutos kay may dool-dool sa eskwela niya lapad-lapad pud og lugar nay usa ka ayaan pud ako dito pero mas okay man sa ila kay lapad yun og kuan ba makatungko gid mi tanan dito hasta mga silingan Luag gamay. lugluag gamay makapungko gid mi makapamutos gid mi taman-taman. So, usa po di ito sa ako ang sa ako ang mga isip patang giving ba. So, naay mga nag-donate atong mga cash. Pero, syempre, nagpuno sad ko kay kuwang sad kay sinilas pa lang daan. 200 to kapin niya, 68 ang usa. 13K na to kapin. Plus groceries pa. So, naay nag-donate ato sa akwa og 10,000. Napoy naghatag og 3,000. Bali, 13,000 ang nag-donate ato. Ang usa ato, nag-donate siya isip pasalamat sa tanang grasya, iyang nadawat. Isip usab, offering niya, kay naisakit ang iyang bana, ang iyang ingon sa akwa nga, ihatag jud dito sa mga angayang tabangan. Ingon po ko nga mausap na ang ako ang gusto. Unya magsikitag yawa-yawa ni ron to ana si Ate Irene dito sa Piribot. Kay ingon ra ba ko unya nagandam na imong kuan din. Nagamit. Nakaw na kulang. Time sa kang oras sa mag-abri kuano save more.
Dayon. So naka-adjig ko atong mga kulang-kulang pud kanang mga 10,000 po siguro to kapin. Ana lang ko nagkwinta. Basta kay holbot lang yun diha. Kaya pa may maholbot. Yan, siyempre ako ang mga igsuon dahil po ako po silang ipang kuan, tagtagan. Bisa maglagot ko sahay. Pero deep inside, mga pinalangga na ko na sila. Usa lang kasuri anak nila na ko na. Lumoy na ning singkasing kong bato. Pusong bato. Unsaon man kay lahi naman ang panahon karon kay kanang masingan ani masing mohilak na puta. Wala kay. Anya na lang siguro. Unya kay nag-promise man ko ninyo nga ang first 20 nga mo reply diri sa akong comment is shout out nako. Unya active kay ni atong primero no si Baniknik Mira. Mira ba ni or Myra? Ala na luha. Wala kay. Di ra ba ko ganahan mahila kay tibok adlaw maghila. Ay hilang daday. Temsa. Sige, pohon na lang. Okay, salamat kay Bay Baniknik Myra. Ikaw jud ang first honor diri sa ako ang comment section no sa mga first 20 replies comment nga magpa-shout out ginahanglan na ang word nga magpa-shout out. So kaning uban sa next video no sa buha 20 lang kabuo kay unsaon man nga og daghan na kaayo di naman matabang og pag-shout out mo. Pero daghan jud ang salamat yung tanan nalipay ko perti ka ng comment. Og wa pa nako ni malukop og basa. Ikaduha si Athena and Loth. Taga-pagadian din siya. Salamat kay Bay. Ikatulo si John Jed forever. Good luck sa inyong mga channels ha. Hinaot nga mulambo sad mo. Naagid ay kwarta sa YouTube. Wa sab ko mag-speak nga na kwarta ni ini. Basta ang ako lang yun atong pirmirong sikog yaw nga. Malingaw lang ko. Kung ko galingon, malingaw ko basa sa inyong mga comment. Malingaw ko og reply ninyo. Murag mawa ra ako mga kamingaw tanan-tanan ba. Malingaw ra ko sa akong kinabuhi. Na lingaw-lingaw lang ito ako say-say sa lakaw sa kinabuhi. Dayon malingaw sad mo. Wala ko nag-speak nga nalingaw sad mo. Nilantaw na ko no. So salamat jud kayo nga wa ko nag-speak nga na aday grasya nga ibubo ang gahitasan. So salamat kay tanan kamo usa mo sa mga instrumento nga mahimo ay tanang nahitabo sa kong kinabuhi karon magrasya ang mga nadawat daghang salamat. Ikaupat si Hard Rock. Okay. Hinaot nga suportahan po daw ninyo ang ilahang mga channel no. Mao ni sila so makita man ninyo diha sa mga replies sinusuportahay lang mo tanan diha. O sorry kay di ko maka shoutout lang ko sa inyo ha mga channels pero dili lang ko makakuan sa inyo ha kay di man ako matabang mo lantaw tanan kinahanglan mo nga mag-subscribe ka sa usa ka YouTuber kinahanglan mo lantaw sa iyang video kay dili man pwede nga decoration ra ang number nga subscriber kanya kinahanglan mo view jud ka kay matrace mo gud na ni lolo YouTube kung wala ka ni view sa ila mga video nga mag-subscribe na sa kaadlaw makita na lang nimo nga wa na ka naka-subscribe sa iyang channel. So sana sa mga balaod ni YouTube kung magbasa gid mo sa kuan yang terms and conditions tanan yang balao diha nakabutang jud na no asa naman ni dapit nalubat ra ba ako sa ning ikuan ituslok halaka so una nga kaway na ba taon mi basig mag-aadto dai ko
Ilisano min, unya kay magbayad ko panapton sa akong mga estudyante ba para silang uniform. Pila naman to kabuok? Usa, duha, tulo, upat. Ikalima si April Lawat. Shout out daw sa iyahang mga bahandi po diri sa Barili, Cebu. Kina Elmar o Kyle. Okay. Salamat kay by God bless you too. April Lawat. Ikaunom si ELOOC. Ginny Medj. Ambot unsaon ni pagkuan sige. Okay, paki-shoutout po sa pamilya ko sa Mindanao, Jimenez og Bagaboy family. Naa daw siya karon sa Alcobar KSA. So iyang channel naglisod ko og basa. ELOOC Jenny Medj. Okay. So sunod si Chris Tells Vlogs. So kani ako magigipang heart mo ni akong i-shoutout 20 ni sila kabuok. Chris Tells Vlogs, hello nimo bay diya sa Belgium. Okay. Pila naman ni kabuok basig ang uban ani na doble man gud na kog heart no. Doble man ilang comment. 1 2 3 4 5 6 7. Okay. Ikawalo si Gladys Kimi diha sa Malaysia, hello nimo bay. Ikasyam si Che Dayola. Salamat kayo. Ikapulo si Chuna Bengil. Hello nimo bay, salamat kayo bay. O ika-11 si Jungels B. Pa-shout out to Pinky, Jeannie, Maymay, Denden in Kuwait. Sura-sura syukol. Ala sige, sura-sura. Salamat kay ninyo ha, pag-amping mo diha kanunay. O laban lang. Ilan na to? 11? Okay, 12 si Mike Rose Pabiliaran. Dayon, si Delma Jane Sibanal. Shout out daw kang Delma Jane Sibandal from Iligan City. Okay, salamat kay Bayha. Ikaw po diha amping. O, isa pa ni. Si Mega Melody 34. Dayon si Hayati May. Shout out ko taga Cebu, Kubay, Konsolasyon na mo magkita tapon, mauli ko Pinas. Sige puhon. Kemudian mga YouTuber pudi ta magkita-kita puhon. Makauli na mo hala. Kita ta diri puhon. Basta tawagin lang ko ninyo sa kuang number 0912-990-160. Muna akong number na pa ko'y usa ka number nga Globe. Wala ko kayo kay Morais 0975-531-54552. Murag mauna siya. So, asa naman ko dapit si Pinay in Aussie. Tama ba ni? Naado siya sa Brisbane. Hello ni mo diya bay. Kang Terry Habits. Hello sab ni mo bay. Salamat kayo. Kang Iknen Belches. Hello ni mo bay. Iknen Belches ba ni? Sakto ba ni? O pinakalas ako ang number 1 and only one admin Charlie. Nagpa-shoutout siya sa iyang channel nga Charlie TV. Nasab diha ako mga daan, mga video, mga bay pamukawas adto ninyo. Mga daan ako nga mga lakaws kinabuhi. Search lang ninyo ang Charlie TV. CHARLIE dayon TV. Basta si admin Charlie, nadi ako mga videos, scroll down lang mo. Nadi ako mga old videos, 20 na ba ni kabuok? 1 2 usang ihapon ha. Tinsa mga bay. Halaka ginawa kung kaubang karon kay na ako'y kuyogon ba nga usa kay siya may nasayod resibo. Ako taon ako ilamag resibo pasig muwa ko sumato nga kuyogon ako. Ang usa ka higala nga followers na ako sa tiiring katong kauban ako ba nga nangadtumi lang Madam Mirna tong nangasay mi. O siya pa akong kuyogon karon kay siya may naswito Cebu. 1 2 3 4 5 6
7, 8, 9, 10, 11, okay, 12, 13, 14, 15, sorry kay mga bay ha. Kay unsa man ni? 16, 17, 18, 19. Oh, kulang pa day usa. So kinsa man ni nasa kinaay mga nag-comment pero wala man sila nagyang mag-shoutout sila. So 19 ba day? Ika-20. Ika-20 si Celia Moore, OFW. Okay. So, daghang kayong salamat sa next video na po ng uban. No? Mag-prepare na ko mga bay. Kay mulakaw na mi. Magpitas-pitas pa ko sa kong dagway. Kukuan na mi. So, wapahilam was waking up like this. Charot. So, late na ko mga bay. Oh, siyalan ba ni? Ang kinabuhi sa kainahan as in dili na ko ma-explain pero at least nag-enjoy jud ko in town ug inatiman nila diri na jud mga times nga magyaw-yaw jud ko so para lang po nila to kung yaw it means ako po silang pasabton nganong nagyaw-yaw inyong mama kay dili na to mao inyong gihimo kay gusto ni mama nga ma-correct ang inyong magpanghimo nga dili maayo ana ba kung man ako pangasaba kuno ko silang lambingon and explain na po nako sila nganong ningon ana and then like that and like this nga maghaghag na ana ang lambing lang jud kay kuan gud mulayo ang bata ba kay syempre na shock sila nga yung inani man ni akong mama oy nga dugay nawa sa mong kiliran ningon ani mapayway mama basi makaingana bas dili ko ma-shock ko sila ma-reaction usahay nga masobrahan ko kanila yung ma-shock ta sa ilahang mga pamatasan lahi ra jud kayo nga naay inahan sa ilahang kiliran lahi ra jud kayo na ina-guide sa ilang usa ka inahan pero sige siyempre kamo diya mga inahan na sa layo laban lang jud mo din ayo lang jud mo pagkulang og guidance sa iyong mga anak tawagin lang gid ninyo pero mi ako manggod lisod kayo ang signal sa bukid mao once a month lagi na ko sila makausap. Swerte na kayo ng every Saturday. So ana, malipay na kayo ko swerte na kayo nga mahitabo. Pero every month lang yun, kabalo yun mo nga, nganong every month. Nganong every month kay every month masabta magpadala no. So ang akong gihimo kay di man sila mag-iistorya na ko kung ako na dahil hatag ang tracking number. So mag-iistorya sa kudaan ay hanap ihatag ang tracking number. Kaya ihatag rin mo ang tracking number. Di naman sila mamansin mo. So kapait sa ginamit sa FW. O sige na, hindi lang kukot. Bye-bye. Amping mo na kanunay kung asam mo na mutang karon ha. Maglakaw nami. Salamat kay ninyong tanang jud. So, daghan mo kung mga nahimo dahil basta nakalimutan na nako itong uban kung mga nahimo. Basta kato nga time kinasing-kasing dito nako offering jud na ako sa hitasan tanang grasya nga gihatag diri nako so ana ba sa kay ganahan ko motabang tao matabang ko bahalang mabuslot akong bulsa ganahan ko motabang sige daghan kay salamat bye see you sa akong sunod nga tabi